Ang title sa atong istorya karong adlaw mahitungod sa sulat sa usa ka anak sa iyang inahan. Usa ka bata ang sigi og reklamo sa tanang trabaho sa ilang balay. Tanang sugo siya ang makita sa iyang nanay. Hangtod niabot sa punto nga wala na kaagwanta ang maong bataa og naghimo na siya og sulat sa iyang nanay. Ang sulod sa sulat nagkanayon, "Der Nanay, sa dihang gisugo ko nimo og palit og bitsin, dapat ang akong suhol 10 pesos. Sa dihang gipakabu ko nimong tubig, dapat ang suhol 20 pesos. Sa dihang gipasilhig ko nimo sa tugkaran, dapat ang akong suhol 10 pesos. Ang total 40 pesos. Ang imong anak Pedro." Gihatag ni Pedro ang maong sulat sa iyang nanay o gibasa kini sa iyang nanay. O ang nanay humanbasa, naghimo og tubag sa maong sulat. O ang sulat mao kini: Der Pedro, sa dihang gipakatawo kanako libre. Sa dihang gipatutoy kanako libre. Sa dihang gibantayan kanako 24 oras na di ka mapaakan og lamok, libre. Total libre. Ang nagmamahal nanay. O gihatag sa nanay kay Pedro ang iyahang tubag na sulat. Og sa pagkabasa ni Pedro sa maong sulat, naghimo siyang tubag. Ang katapusang tubag ni Pedro mao kini: Der Nanay, fully paid. Love, Pedro. Mga pamalandong, ang mga bata karon maayo lang mangkwenta sa ilang mga hago. Apan ang kahago sa kinabuhi sa usa ka inahan nga kinabuhi ang gisugal aron kita matawo, wala nila kini kwentahan.